Maria Mercedes. Bahala lang ka naman porma. Laway. Ayaw, lagi. Lah. Jangan didegil. Parjon, naunsa naman tawa ni. Pagdali ba kay gutom na kayo? Saan naman bata? Mura naman ang kagsi. Bais ganda, pre. Ay, naon sa relax na mo. Hindi tragay mo, pero Maria Mercedes. Sabihin pa, lady! Maglaway mo sa kong pamurma. Bahala ng pormaha. Bahala lang ka naman porma. Laway. Maapoy mabayad. Di mo naman kumutira ng bayuta. Maulap na porma nga. Layo pa ganida. Oh, tama. Ang pangalan mo. Gudang nga siyang agtang mga. Uy, klaro ha. Grabe naman na. Luhudan yun. Mga ginagmo eh. Kabayan, lagi matay. Di ginawang bira. Na ako'y bagong na-discoveryhan. Gikan sa akong mindset o sa akong dreaming in the mindset. Taksik na laway ni mo. Asik sa baba, kena kamera. Nag-grab ko kasing-kasing sa saging. Atong hangangon. Saan na ba? Puso sa akin. Mana yung tawag? Maria Mercedes. Isura, ginawa ko pamahaw eh. Tara. Kapag sa saging ba? Atong kanon. Asam ta mo ha? Ha? Dara mo din sa akong mga tantanom. Ito na testingan ako siya. Tingan tanawon sa na mo puna. Ito yung pas mo may ng laki mo ha? So mga choy, dasa mo kay mga tanami. Goodbye! Magmagdo ka muna. Dagwan mo? Ayaw, lagi. Pahong. Saan? Pahong. Pamahaw, wagin na. Saan? Huwag pamahaw, resulta. Utok tawa. Ano kay mo? Gak naong eh. Saan? Bagak naong, lagot yung hilo ay. Grabe ka naong, ngayon po ko. Huwag kita gaya, pre. Oy, og nabuang ka. Ayaw may pagkawawi. Kumian ma. Bislet naman nito spray nga ana nya ugay mo tuktan sa kanang iyang gusto dahil kaya ba. Saan? Lah. Buang naman siguro. Kaya baro. Wag kaya palitan na kang ulit pa pron. Lah. Welcome to the forest of the banana of the people. Just follow me. Lah. Dahil ba kayo? Pasingan mako na tara. Kaya ka, sinadyo ko. Kumain managa na ta kanini ako. Nanagamit na kanina ha? Sinag... Kaduhan po na. Boy, basta mga preso tayo yung kalaki ninyo ha? Ito, hinog na ba? Hindi ba, talugan tayo dito. Karon mga choy, ato na sugdan o pagluto na itong halang-halang nga puso, mantika. Sunod mga choy, ato na ilulang atong lamas. Humana
Imigos-migos sa nato kadali mga tingay. Imigos-migos sa nato kadali. Oh ha. Imigos-migos ha. Kal mga Joy, malim tanan basta ato vitamins din lang ato na ilaro na ba? Human imigos-migos sa nato kadali ha. Imigos-migos sa nato kadali. Human tak. Wow! Og sure mga Joy, ato na ilaro atong puso sa saging. Awan ay mekos-mekos sa nato kadali ha, mekos-mekos sa nato kadali. Kaya para lami atong kaon later. Wow! Oh, sure mga Joy, ato na timdalog badig sarap. Human gini sa mix. Human na oyster sauce. Human ay mekos-mekos sa nato kadali mga Joy, kaya para mapilgin nato ang lasa sa halang-halang puso saging ba, puso saging. Mekos-mekos sa nato kadali. Oh, sure mga Joy, atong butang ang patis. A little bit lang, human ay mekos-mekos sa nato kadali ito ha. Kaya para mapilgin atong lasa sa halang-halang nga puso ba. Okay lang mga Joy, luto na atong halang-halang nga puso, ato na yung haonon. Lah. Uy, usa may klase? Asa may telepo, Abel? Wala may klase lagi. Ha? May klase. Natong sapot ha? Ginawa may klase kay ang akong notebook ko nahapil. Lah. Ang among blackboard mo nabasa. O mga Joy, let's go! O mga Joy, bubod na! Siyang naungamak. Damit yung kaong dagan eh. Ha? Damit yung kaong na dagan-dagan. Balik sa pusang. O mga Joy, ready na! Wow! Shoutout! Og shoutout lang ko ni Jolene Dablo, Jobet Baguio, Janjan Patrimonio, og ni Charlie Rasan. O siya dali kong Arturo Cueta, Agosto 2 mini vlog, I Will Survive, o ang Arnel Alcosiba. Shoutout! O ang Cueto, Onel, MG Rabino, Joshua Huedina. Shoutout! O ang Jose Benji Busing, Jolito Hiniralaw, o Edward Narciso, Gwapong Manok Page. Shoutout! Og IBM Trasona, og kang Ram Sod, og kang Rahadi Suliman, og kang Joseph Geno. Shoutout! Shoutout kong Solbod Bod, og kang Tidman Mandado. Shoutout! Og shoutout kong Mambing Kimura, og kang Edsel Degree, og kang Chinsancho. Shoutout! Og shoutout ko ni Ken Mark Alas Ospinal og ni IBM Trajuna og GR Vilita Jarden. Shoutout! Shoutout ko ni Joshua Cañete og John Jimar Glova og Erben Bidoya. Shoutout! Og shoutout pag yun ni Bakas Lang Meg og Carl Lirasan. Shoutout! Og shoutout ni Papa Lals TV. Shoutout! Og shoutout og akong Bingi Labyang Flores og Arnel Alcosiba og Black Spider. Shoutout! Og shoutout ko ni Lawrence Sabanal og Anat Tampos. Shoutout! Og ni Maria Lubitania. Shoutout! Og shoutout ko ni Clemente sa Guban og
ni Ramsod og Arlenen og Raha de Suliman. Shout out! Sa awa pa man sa tabla mga choy, comment lang mo kontro.